Nadasig ang mga opisyal sa Iligan City dihang bibisita sila sa Mati City, Davao Oriental ug nag-courtesy call kang Mayor Michelle Nakpil Rabat kay naay mga oportunidad nga ilang madala sa pagbalik sa Iligan. Nanguna sa grupo sila Iligan City Councilor Maria Betsy Zalsos ug City Administrator ug Chief of Staff Jules Verne Padilla. Usa sa ilang nainteresan sa Mati City ang modernong dressing plant sa manok nga pwede nilang himuon inigbalik sa Iligan. Mag-benchmark sa dressing plan in which mo po na isa sa task agenda na mo na makita. I believe it's the first in Mindanao ang dressing plant na yung anak nindot kayo no modernize na dressing plant. We hope to replicate it and madala na mo kasi mga best practices for Mati madala Iligan. Nakadaig ang mga opisyal sa Iligan sa mga best practices sa Mati City Government. Buot nilang sundugon ang pagpadagan sa natad sa agrikultura ug tourism industry. Nangita bubig mga syudad nga kanang we can really partner with and then we can grow also together. Parehas matag-vision, service for our, let's say, for our constituents. Naa sa syudad sa Mati ang mga opisyal sa Iligan City para sa mga maayong nahimo sa pagdumala sa panggobyerno, sanglit nag-sisterhood na ang duha ka syudad. Buot sab nilang i-promote ang Iligan City ngadto sa Mati City.